Pamilya sa Bana nga nakalas sa nitabong nga panagbangga sa usa ka motorsiklo ug pick-up truck sa dakbayan sa Mandawi niadtong Domingo, mipasaka gyud og kaso. Siluan Mirondina sa report. Kasamtangang gihaya sa panimay sa Banay Manggubat sa Barangay Gunob ang patayng lawas sa 33 anyos nga si Arnel. Nagbuwag ang haya sa magtiayong Arnel ug Bridge Manggubat kay gipahiluna una sila sa panimay sa ilang tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Nauwahi pagda ang patayng lawas ni Arnel sa Lapu-Lapu City kay gipa-autopsy pa kini kay misang at gayud og kaso ang pamilyang Manggubat batok sa nagmaneho sa pickup truck nga si Marciano Avenido. Matod sa amahan ni Arnel nga si Hervasio, nasakitan kaayo sila sa mga komentaryo sa mga tao sa social media nga wa gayud masayod sa tinuod nga nahitabo. Mga gipampos na akong anak mo isad-an na yung decision, di lang mo decision dahil na kinapaman na investigasyon na sakitan kami sa Facebook, gipampos na grabe ang mga gipangkuhan sa mga tao bitaw sa single sa akong anak na kung dili na maayo ng nga naon nila na patay na. Niadtong Martes, Hulyo 6, gisangat na ang kaso sa Mandawi City Prosecutor's Office. Buot sa pamilyang Manggubat nga mahatagan gayud og hustisya ang kamatayon ni Arnel. Kay namatian gud mi gud. Dili ko na hayop na kuan lang. Na kita ngita kita unsa giinsakto. Unang sila makapasaylo man ta. Di man ta ko tawor man ta pero tarungon lang po nila kuhan bitaw. Tarungon lang po nila og anong atubang. Sa pagkakaroon pa dayong nangita og kopya sa dugang mga CCTV footage ang pamilyang Manggubat aron mapaligon pa ang kaso nga ilang gisangat. May nahipos na nga usa ka kopya sa CCTV footage ang pamilyang Manggubat apan medyo distansya ang kuha. Si Avenido nga gikuhaan sa RTV Balitang Bisdak sa iyang habig nagdumili pagluwat og pamahayag. Managlahi man ang baruganan sa mga pamilya sa magtiayong Arnel ug Bridge kabahin sa pagpasaka og kaso apan nauyuna nilang tuparon ang duha nila kalungon ug ihaya kini sulod sa duha ka gabii sa ilang Pinoy-anan sa Barangay Gunob sa dili pa ilubong sa Miyerkules sunod semana. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.